Unsay paluto? Magbayad ka Luto luto? ba? Kalula ba? Luto. Yeah. Sinagbilas. Hi guys, welcome to Pansel Kanaw-Kanaw. So mo kini nga dalan padulong ni siya sa grotto. So moadto mi sa grotto ug to this video akong i-share kaninyo ang mga talan-awon diri sa Pansel Kanaw-Kanaw. So kini siya ang grotto usa ni siya sa mga suroyanan diri sa Pansel ug naa sad ni diri langob nga suroyanan. Kini siya mao ni ang entrance padulong sa ibabaw. So ako ipakita kaninyo ang iyahang overlooking view. Na, saka na ta. So guys, nabot na jud ko diri sa ibabaw. So mao ni ang overlooking view diri sa grotto.